sa paniud ko. Perfect ang akong paniud to mga friends, viewers, subscribers, followers. Naghanagin akong pagkaon, grabe. Mahurot kanina ako. Hindi na ni matabang. Uy, ako anak to man sa school. Na ako naman ang usa dire sa tindahan. Nako sa tindahan. Mahurot kanina akong kaon mga friends, viewers, subscribers. May ghost try lang nako kay blessing biya ni. So this is my lunch box and my foods that I cook in the early morning. And then ginamos na utan. Ginamos ug utan. Perfect na sa tindahan. Here. Store. Lunch. Grabe. My gosh. Mutambok man ka ako ani. Kaya daghan di ko blessing ron nga adlaw. So blessed kay ko ron, blessed. I am blessed for today. So join with us. Join with me. Ang mukaon ng utan mo ay mo react ani. Ang mukaon pag ginamos mo ay mo react. Ang reactor ani, reaction ang mo react ani, ang mukaon lagi utan og ginamos. Ano ara ba sa utan ay? Kami kayong utan. Nagyatag sa akong manghod ganinang buntag. Yummy. Lami kayo, lami. Ngata. Ngata ka. Utang ka pa ito. Utan ako utan ng ako alam kayo po the best nga sudan utan. Pagkaon sa Pinay, pure Pinay nga sim na kuutan. Paborito ba sa kung anak kong utan? Pero wala nang siya diri. Sa school, ako rin magkaon. Thank you manghod sa utan, nga lami kaayo. Thank you mga friends, viewers, subscribers, followers. Try jud mo utan kay ngano ang utan no. Makapa